Ginagkagusan na laman na. Kara aron di ka magusan. Uy, gitambal na mo. Kita. Pakan mo. Hala, ajo na lang dan. Hala, sana pagdagang. Pakan ka te. Morning guys, agamang baboy, nakabuhi, nabuang na, saan naman eh? Kung kagwanga ka. Ha? Ang gawa sa isang kulungan. Ang susod na nung daslapo. Saan naman yun eh? Dakpan na ito na ito kakastirik sa isa na eh. Tabangin sa migdakups baboy ay! Halay, mudagan na dyan inay. Tabangan na eh, kulpaan ako. Rihan na naman kung nanda palusun sila to. Kasang matiligan ko. Saan mo na? Ajo haga dyan ha? Ajo haga dyan. Ito ang rihan tong saka. Ajo haga. Kaya mudagan na. Hindi na magkasaan na kay. Gamuk naman ni ay. Saan mo na naipasun sa kon? Kung kasang matiligan, abrihan to. Makaya natin ko naglaw. Kung matiligan. Daro dapat sige. Dito. Kala pang. Hala dyan, mudagan na dyan na dyan. Hala to na. Ikyas na na. Uy. Daka narapan dyan silang babuja wakwak ang daka ano ng gawas at imong bahay. Kagwanga ka. Gitawag na ni mamina na. Awadan pa dyan ni Jag Manok. Marang siya. Hala nay. Hala nay. Hala nay. Ani sa tibuli ay baka to. Na, ning daga naman yung unang. Baka to dito. Ay para to. Asama na pagalit. Hindi ba para to na to? Tama. Mudagan na yan. Nay, dapat yan. Ha! Se! Tama ay! Tama ay! Tama ay! Mutagas na min! Tugas ka sana ay! Umaak na ay! At tugas ka sana ay! Hakat sa! Gusto ka garato kus pasada ka hindi sa mo gawas! Yung barak mong gawas ang baboy! Tugas ka sana! Angat ka na rin karon di mo gawas! Barok kang babuda ka! Tawit kay lagi simuta arong mo. Ha? Bunaway si mo darong mo. Oy mo atang. Ato na dyan! Duhay mo atang dari kay mo dasmag! Idasmagan nga ni ko! Dili adto atang datar dili. Hawa di atir! Hawa di ha! Bawa dia. Awa lagi dia kay manhit dia. Hawa di atir! Kaya mo rin tagbang na! Tuwa gamay. Tuwa gamay. Paano mo ka kasi na? Tuwa gamay bakam-kam kay tuwa ang tuwastan. Tuwa ba? Pukul tuwa dir! Kemudagan na na! Pinaro kay mo sa. Hawa di kay mo tagbang na na! Tuwa. Buata man di ka kamo. Wala mo hangat. Ang sinanay to tuwang nanay ko ah. Dito apay lagi tong kuan. Ang ora ka nang ay. Apay lagi tong kuan. Mati ay pakan sa kay. Dito. Wa pa na kuan nagun. Ano sa kay ning tuwang nanay? Man. Isang an. Dai na dan. Abri ta ka dan karong musul si Jajan. Iya. Dito ba apay tong kuan. Sti mo gawas ka ha. Aso ka gawas. Magagawas ay, gawas ay. Tawagan ay. Nang. Ha? Gawas ka sa kuya. Ano ka gawas? Ano ni Joat nga diha? Kay mo tagbang na na. Pagtigyo lagi. Ang makasuot sa kuan. Ang kanto. Diri di mami no, nagpagkuwag martilyong manang. Ang binalaw may be. Sabay pisi. Ano ba bigay? Dili kita matawag-tawag. Mutawag ba yan nang Dito. Dito. Asa na mami no? Dili na matawag kay. Di na matawag kay nalingaw sige sudsud. Ni natin ni Jo. Kuba nang bulang isang kuan. Barang kapit. Anak ka na pasunda dyan, pasunda. Yan dito. Dara. Natagbo na. Hinahinadag ka, hinahinadag ka dyan. Di na mo na magkatagbang kay nagbakilig man, hawa pa na. Dali. Muli po. Dara. Muko kagwang mo ako magatang dari. Wala dyan. Pagigon. Atong tumbagon lagi ka tanda dyan. Ari lagi. Adyo ka sa mamuagi maligid mas bakilig. Tusgan man na. Dali kay labog ning gana pa dan makasabot ganina. Dik. Uy, hinarada ka. Matabang. Jara kay tunggutan. Mula ka lagi na. Hindi pag nagpasundo sa kay musunod. Dali ti.
Ibang dako na, limbar mo ka mo. Dali na. Barok na ang pangminjo ay mulayas man. Ang pangminjo ay guys mulayas. Grabe di siguro ni magpakuan. Kahila ka na ko. Ay, sige na ta. Dali ada, patubahan na minjo. Mapugto na. Mapugto lagi na. Mapugto. Yan na. Hawa lagi mo dito kaya ang pasundon. Pasundon lagi. Hawa mo. Hawa lagi mo. Hawa mo kay labag mo sunod. Pisting magahig upa. Mabusog na di na dyan na mauli. Dire, pakwan na. Mulayas magang pangminjo ay guys. Nabuang ba na silang mulayas? Abuga ng mga iro, abuga. Wala na siyan. Asa naman na siya padung? Ada. Ano sing mo siya? Magkuman ang buwak. Balik ka ng buhok. Ade, balik. Balik! Ah, di man di mo tugbang dari. Mabusog na dyan, di na dyan nabukaan. Asa ila, kugusa ning jublay. Kugusa dyan, kugusa. Ginagkugusa na laman na. Kira, aron di ka magising. Uy, gipan ba na kami mo? Dito kita! Pakin mo! Ala, ajo na lang dyan! Lasa na pagdakom. Pakin ka, te! Kamukuha ko sa ito! Matian! Buhay na lang! Hindi na lagi mapag nga na kay Daku! Maihaw dyan na! Abis nagtawa be. Tuwa sa ito! Tuwa! Nakalapog-lapog na dyan dyan! Ha? Tawag pa! Ay! Tiri! Nakalapog-lapog na dyan dyan! Diwa isa ko be. Hala! Tinatay! Lapok na! De, papagpis eh. Wala sa Troy, nakabuhig babay. Uli isa! Nakabuhig baboy! Di may kanagap! Nakabuhig babay. Ay, warang nagduduran ba? Nga naman ka mulayas, mangkabuhin sa may problema! Di lagi matabag dakop nay! Lama piang dang! Piang agtiil! Silbig pangasgan kay musuko dun. Musuko lagi na! Bali ang kukudang. Ha? Napuot. Busy lagi. Hala nagdugo! Busy bakit? Kalibngan pa kasi po. Aga, hindi makalibang nga! Isa mang gibira! Ba't Uli ang itisod. Rumbuang nga mo. Uli mo na. tapos ka pagsipanda, sige pagsinamos! Maruk mo. Katundod ba? Kuha sa... Ka, tire! Doon sa nantir! Abri itir! Dali atir! Si Daning Roy Sako. Bahala, basta mahuktan! Doon na lang tako. Dali itir! Barasa! Ele baka di ko pwede mo dari kay ara mo dagan eh. Si Joy dala. Aso na padagaan dari sang gardin, mahurot ka din ang ahos dari! May daduhan. Naluwi na. Idig sa nga makasabot ita mga sa mo dagan na labonin po dos na. Hala, lapi ang mukha na dyan. Lapi ang mukha na gibira ni Suktiil ay. Ara mapu. Kagawas patatuan mo dagan to Kuya, sa. ang himo sa dalan. Bugato bulag. Rabugata lagi. Kung bajiha ka. Lagi ni dali. Nakabuhi. Sama ba na? Ikaw kagwa ka na pangat narba ko. Sani na, dan, sani na ripahid. Pagilis laman. Pangaligo mo. Aga imo gardin daw ba? Hala, ito pari adang. Nga bagli ni. Buhian. Dali kay ara. Na, nagpisitir. Paspasitir. Dugal ka hupad. Kauti ba? Kauti. Mubikang kang mana. Ya, kana. Sako na. Tara. Wa, lagi. Kaya wahukot. Adyo ko na kining dagan. Naraban sa karsada. Sako na di. Halagdo ka bata. Hadlik na mo kya. Pagpustiri maka. Hadlik na mo. Ano mo hadlik? Napagdud pinut. Kau tanday ni. Hala, mulusot. Diyan, mulusot na dari dyan. Naghang mga tanim dari. Kung bajiha ka, ano mulayas na siya. Sa kanunay panabang kang babuja ka. Ano ang tae mo jugali kamot ka kay naong dito ang hapak kun din kunut. Ano, ug ka mga tao. Hala, kadid mo. Ano kay dagan no ka sa. Mugawas. Dagan na gopuro ta dito ka. Buto. Buto. Magopuro ta dito. Jan, baliasa na ipilipil dyan. Nana. Ato atas konron. Kasada.
Azo buhi dyan ha. Sige dyan, sagdi raman dyan. Rumabung sila nagpanudsud. Nalipay ito na dyan kay karon pa nagkabuhi. Ata dyan o. Kya, ado pa daw kya nagdakip kayo man dyan das magano ha. Baboy na kabuhi. Idakop, di kalibangag naon. Hala na dyan na dyan isnaong ni dyan dyan. Na dyan na ha. Hala. Kadandar kay naong man. Lapo siguro na. Arang adlok ana ganina. Ang kay mugawas naman. Nana. Takmagan ka. Di ko dik. Nagliag na. Kau te lagi injum pong paglitag hampak. Ikaw tan patuninjo, kau tas ti jan muti kangkang man ha. Kuno mo ana lupitan. Adlok jang jagi hawirag tiin. Bang baji man day ni. Hadlok jang ditjum pang jan gakus. Gubta na miraris kasilinganan na. Danay mga ujis, tingala no sinuwagitay na. Pero bang cute tag kunot Yan ang makuha lagi na. Mapiang. Sige, jadi lapkan. Igit ka na lagi sinuwag, igit ka na ay huluna ka na pag imong pag. Mapiang ha, mapiang. Hinayin na, Jay. Pakan mo. Ala. Atay, pusta. Ala. Ay, salamat sa Ginoo. Oh, praise the Lord. Dako na din ay imong kuwan diha. Praise the Lord. Ngita naman sa problema. Di ka problema. Saan na lang bawa man ninyo, uy. Ibang damili. Ibang damili, ha? Di ana nakauli nagkagwang. Ibang damili. Dapi ang sunod dyan. Wa, Magkabaws ka. bigay ng bawa. Dako arbajid. Nangita mo gadig magkasama-sama. Ikaw ha. Ha? Ay, dyan. Ano na? Nakatay-tay na dyan. Gang. Yan na Anga ka ha. naangin pag ang kuko, naangin. Ay, ha, nabagli. Wala na ba din ka doon, ha? Halarang po ka. Exercise to in the morning. Pangaligo na mo. Balig hihangat. Da. Baligi kulata na. Huwag ka kadong daklo. Eh, sira mo gawas na po na. Dinadjata na ni kapas. Pwede mong baboy na yung makagawas pa ng utro. Ihaw na din na. Nawag siwag din dyan. Katay-tay. Katay-tay. Pangaligo na mo la. Nay, may tubig, Nay. Sige mo, ligar na dyan. Lagi hangat na. Kailagan malagi. Mulayas man. Mga nung kabagditik di karon. Nay, wa ka na napiang, Nay. Mart attack. Baka na nagihangat no. Tubig sa ay, dali ay. Han. Ano sabi ka tubig rin? Sige mo, ligar na. Diyan na dyan na kay Araman. Wala naglisod na yung ginhawa. Sagli, maulian lagi na. Check up ko na nandiyan. Bali, kailagan. Una. Bali. Nagpaliot malagi diha, Nay. Kuna terkecute, Nay. Nay, nagpaliot malagi diha. Kuna lang. Uy laman. Tubig.